Today is Good Friday, and the first reading is taken from the book of Isaiah, chapter 52, verse 13, up to chapter 33, verse 12. This reading is in Cebuano and Visayan language. Isaías, capítulo 52, versículo 13 ngadto sa 15. Ang alagad nga sinakit. Ang Ginoo miingon, mulampos gayod ang akong alagad. Magamhanan siya og pasidunggan pag-ayo. Daghang mahibulong kaniya, kay nadaot man pag-ayo ang iyang panagway, ug dili na kini hitsurag tao. Mahibulong usab kaniya ang daghang mga nasud, ug maamang ang mga hari sa iyang atubangan. Kay ila mang makita kadtong wala isugilon kanila, ug makasabot sila niadtong wala nila hidunggi. Ang mga tao mitubag, kinsay makatuo sa amo karong gisangyaw, kinsay makatuo nga buhat kini sa Ginoo. Kay kabubuton sa Ginoo nga ang iyang alagad mutubo daw tanom diha sa ugang yuta. Wala siya'y kaambong nga makadani kanato, ug dili siya gwapo nga mabihag kita kaniya. Gitamay nato siya ug gisalikway. Nakasinati siyag mga kagulanan ug mga pag-antos. Wala gani mutanaw kaniya. Wala nato siya tagda ug gipakawalay bili lamang. Apan giantos niya ang mga kasakitan nga kita untay angay mag-antos, ug gipas-an ang atong mga alantuson. Apan giisip ta nga ang iyang pag-antos silot kaniya sa Dios. Gisamaran siya tungod sa atong mga sala. Nangapangos siya tungod sa atong pagkadaotan. Giantos niya ang kastigo nga maoy nakaluwas kanato, ug pinaagi sa iyang mga labod nangaayo kita. Kitang tanan sama sa mga karnero nga nasalaag, wala musubay sa hustong dalan, apan siya'y gidakdakan sa Ginoo sa tanantang kasalanan. Bisag gidaog-daog siya o gipaantos pag-ayo, nagpakahilom lamang siya. Sama sa nating karnero nga gidala ngadto sa ihawan, ug sama sa karnero atubangan sa mualot kaniya. Wala gayud siya'y timik. Gitaral siya nga hinikawan sa hustisya, ug walay nanumbaling sa iyang gidangatan. Gihunusan siya sa iyang kinabuhi tungod sa atong kalapasan. Giandaman siyag lubnganan tipon sa mga kriminal. Gilubong siya uban sa usa ka dato, bisag wala siya makabuhat ug dautan ni makasultig bakak. Ang Ginoo nag-ingon, maoy akong kabubuton ang pagpaantos ug pagsakit kaniya. Sa dihang gihimo niya ang iyang kaugalingon ingon nga halad alang sa sala. Makita niya ang iyang mga kaliwat ug makabaton siyag taas nga kinabuhi. Ug pinaagi kaniya matuman ang laraw sa Ginoo. Inigkatapos sa iyang mga pag-antos, malipay na usab siya ug masayod siya nga wala makawang ang iyang mga pag-antos. Siya ang matarong kong alagad ug siya mopasan sa silot sa katawhan aron mahimo silang matarong. Busa pasidunggan ko siya uban sa mga bantugan ug gamhanan, kay nagpakamatay man siya tipon sa mga kriminal. Gipas-an niya ang sala sa daghang mga tao, ug siya'y nag-antos puli kanila, ug nag-ampo aron sila pasayloon.